Maayong adlaw makauban, anang labing dagko nga mga balita nga angay ninyong masayran dinhi sa Sugbo, sa bangbahin sa nasod ug tibuok kalibutan. Ako si Angelica Faisaniel ug kini ang My TV Cebu, The Week That Was. A recap of the stories that matter. Nagsugod ang semana sa usa ka panawagan alang sa maayong pagdumala human nagkadaiyang mga parokya sa Archdiocese of Cebu ang miapil sa White Ribbon Movement atol sa misa ni adtong Domingo, Hunyo 28. Nagsulob og puting sinina, ribbon ug pin ang mga magtotoo isip simbolo sa ilang suporta alang sa integridad, transparency ug accountability sa serbisyo publiko. Sumo sa Archdiocese of Cebu, ang kalihukan usa ka panawagan di lamang alang sa maayong pangagamhanan, kundi usab sa personal nga pagbag-o ug moral nga pagbag-o sa matag Kristohanon. Samtang subay sa formal nga pagbukas ning semana sa Nutrition Month, gipahimangno sa National Nutrition Council Region 7 nga padayon gihapon ang seryosong problema sa malnutrisyon sa Central Visayas. Base sa Operation Timbang Plus 2025, kapin 40,000 ka mga batang ubos sa 5 ka tuig ang adunay stunting, samtang libuan pa ang underweight, wasted o bisan overweight. Hinungdan nga nanawagan ng NNC sa publiko sa pagpractice sa balanse ug hustong nutrisyon samtang gipadayon sa gobyerno ang ilang nagkadaiyang feeding ug food security programs aron masulbad ang problema. Sa dakbayan sa Sugbo, nagpadayon ang paningkamot sa Cebu City Government sa pagsulbad sa problema sa basura sa Southward Properties o SRP. Gipadayag ni Mayor Nestor Archival nga positibo siyang malimpyuhan sulod sa 90 ka adlaw ang Fund A human gimando sa DNR ang pagpahunong sa pagbutang og basura sa maong lugar tungod sa reklamo sa baho gikan sa publiko. Nagpadayon usab ang syudad sa pagpangitag pamaagi aron mahibalik ang paglabay sa basura ngadto sa Binaliw Sanitary Landfill. Two options. One option is okay na ang Binaliw, then we'll be going to Binaliw. Now, if Binaliw will not be okay, and then kinahanglan ta, then that's why we're doing the backup nga magbutang ta o transfer station. Hopefully, maugyapon dito sa kuan sa SRP, but dili na inaog ang garbage. Sa nasudnong balita, nag-andam ang Office of the Ombudsman sa pagsangat og kasong plunder batok ang Senador Dante Marcoleta ug kanhi Quezon City Congressman Michael Defensor. May kalabutan kini sa giingong wala pagdeklarar sa 75 million pesos nga campaign donations sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ni Marcoleta. Nagpadayon ang investigasyon samtang gipaabot ang pagsangat sa kaso sa Sandigan Bayan. Sa Sugbo gihapon, opisyal nga giabi-abi ni Cebu City Mayor Archival ang bag-ong direktor sa Cebu City Police Office na si Police Colonel Ricky Sumalde. Gipasalamatan usab sa mayor ang kanhi CCPO Director na si Police Colonel George Ilanan alang siyang liderato ug sa makalampusan sa kapulisan lakip ang pagkunhod sa crime incidents ug ang malampusong seguridad atol sa Sinulog Festival. Ug tungod sa padayon nga pag-uwan dala sa low pressure area o LPA, pipila ka lokal nga kagamhanan sa Sugbo ang nagpahibaw og class suspension. Pag-abot sa Martes, gikumpirmar sa National Bureau of Investigation Central Visayas Regional Office o NBI Savro nga adunay duha ka giingong ghost flood control project sa Balamban nga anaa na karon sa ilawom sa investigasyon. Suma sa NBI, gisugdan ang investigasyon ni adtong Disyembre sa miaging tuig human ilang namatikdan nga wa nagtugma ang lokasyon nga gilatid sa kontrata ug ang aktwal nga nahimutangan sa usa sa mga proyekto. Padayon usab ang koordinasyon sa NBI uban sa nagkalain-laing ahensya aron masuta kung adunay paglapas sa balaod ug aron mapanubag ang mga responsable. As per the TBWH, instead of building from this area, they transferred it to the next barangay for whatever reason, justification they made, but on paper, it appeared on this barangay. Samtang may pahimangno ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAG-ASA nga dunay taas nga posibilidad nga mosamot pang El Nino tali sa Agosto ug Oktubre karong tuiga. Matod sa PAG-ASA Mactan Weather Bureau Chief Engineer Al Queblat, ang mas kusog nga El Nino mahimong mosangpot sa menos nga pag-ulan, dugayng hulaw ug kakulang sa supply sa tubig bisan pa sa panahon sa ting-uwan. Central Pacific na ay high chance nga mo intensify into first strong El Nino in the season of August, September, October. And then before the end of this year, very strong El Nino. Samtang sa natad sa politika, nagtapok ang libuan ka mga sakop sa Iglesia ni Cristo kon INC aron ipadayag ilang pagsuporta kang Marcoleta. Og ang maong rally midagan og 3 ka adlaw
nga nakaagni og pipila ka mga reklamo gikan sa mga motorista ug commuters nga naperwisyo tungod sa grabing traffic nga ilang namugna. Sa Senado, gipakita ni Senate President Sherwin Gatchalian ang pagpangandam sa impeachment proceedings batok ang Vice President Sara Duterte kay gikatakdang sugdan sa Hulyo 6. Matod ni Gatchalian, andam na ang Senado sa pagtuman sa ilang konstitusyonal nga katungdanan o gisiguro nga kompleto na ang tanang preparasyon alang sa maong proseso. Pagsulod sa Miyerkules, naangol ang usa ka traffic enforcer sa Cebu City Transportation Office o CCTO human mabanggaan sa usa ka SUV samtang nagduma sa trapiko duol sa Cebu Provincial Capital sa Escario Street niadtong Miyerkules sa buntag. Ang biktima giila nga si Giovanni Verano nga nag-ingon nga iyang gipahunong ang SUV aron mapalahos ang ubang mga sakyanan sa dihang kalit lang kini nga miabante og mibangga kaniya. Maayo na lamang nakaligid ang enforcer ug nakalikay nga malatayan sa SUV ug nakaangkon lamang og samad sa iyang wala nga kamot. May bisita si Cebu City Vice Mayor Tommy Osmeña kang Verano ug misaad nga siya na ang motabang sa gasto sa iyang pagpa-ospital. Nag-andam usab ang Cebu City Government sa pagsangat og legal nga mga kaso batok sa driver nga nalambigit sa maong insidente. Samtang gipadayag sa mga opisyal sa Cebu City ang dakong kakuwang sa licensed guidance counselors sa mga pampublikong tunghaan. Sumala ni Councilor Paul Labra, 7 lamang ka-licensed guidance counselors ang nagserbisyo sa kapin 70 ka elementary ug high school ilawom sa DepEd Cebu City. Tungod niini, napugos ang ubang magtutudlo sa pagdala og counseling responsibilities gawas sa ilang regular nga pagtudlo. Nanawagan usab ang konsehal og dugang pondo ug mas lig-on nga suporta aron mapalambo ang mental health services alang sa mga estudyante. Sa laing kalambuan, opisyal na gilusad sa Cebu Provincial Government, Cebu City Government ug ubang LGUs o government agencies ang Nutrition Month 2026. Sa probinsya, gipanguluhan ni Gobernador Pambaric 4 ang pagpanghatag og vitamin A ug iron supplement sa kabataan ug ang ceremonial signing sa Pledge of Commitment isip pagpalig-on sa kampanya batok sa malnutrisyon. Sa sports, nakabot ni Filipina tennis sensation Alex Ayala ang usa na usab ka milestone. Human madaog ang iyang unang Wimbledon main draw match. Gipil din ni Ayala ang Mexican player na si Renata Zarazua sa straight set 6-1 ug 6-2 aron makasulod sa ikaduhang hugna sa prestihiyosong torneo. Sa pag-abot sa Webes, dako nga kabalaka ang mitumaw human sa usa ka social media post nga naghulga og school shooting sa Cebu Eastern College sa Cebu City. Tungod niini, may responde dayon ang kapulisan, SWAT, Explosive Ordnance Disposal Team ug uban pang ahensya aron masiguro ang kaluwasan sa mga estudyante, magtutudlo ug mga empleyado sa tunghaan. Human sa ilang inspeksyon, gikumpirmar sa mga otoridad nga walay aktwal nga hulga sa eskwelahan. Apan nagpadayon ang investigasyon aron mailhan ang tawo nga nagpaluyo sa mga social media post. Samtang usa ka 79 anyos nga senior citizen ang namatay human mabanggaan sa usa ka motorsiklo samtang mitabok sa pedestrian lane sa N. Bacalzo Avenue sa Bulacau, Talisay City. Sumala sa inisyal nga investigasyon, giingong kusog ang dagan sa motorsiklo sa dihang nabanggaan ang biktima. Sa Mandaue City, nagpadayon ang demolisyon sa mga balay nga nagbarog sa usa ka pribadong yuta sa barangay Subang Dako. Miingon ang mga residente nga nasayod silang pribado ang yuta apan may reklamo nga wala sila'y klaro ug igo nga abiso sa wala pa ang demolisyon. Kulang ano na gadamgok ko nga naami ingon ana pero okay raman di man gyud ingon mo pugo nga nakay balong mi dili jud amo anang yuta wa man pumiti tulong gihawin pero dili lang sa ingon ana ang pagpapahawa nila sa mga. Sa sports, nagpadayon ang pagsidlak ni Alex Ayala human makasulod sa ikatulong hugna sa Wimbledon Championships. Pinaagi sa 3-set victory batok kang Maya Joint sa Australia. Sa pagkutlo ning balita, sunod niyang atubangon ang defending champion nga si Iga Swiatek sa usa ka gipaabot nga third round showdown. Samtang si EJ Obiena nakadaog usab siyang ikaduhang sunod nga bulawan nga medalya sa Eifeisen Austrian Open. Human makalupad og 5.75 meters og nakabot ang bagong meet record. It's absolutely incredible. Maraming salamat mga kababayan. Maraming salamat. Pagabot sa Biyernes, opisyal nang gisangat sa Office of the Ombudsman ang kasong plunder batok kang Senador Dante Marcoleta ngadto sa Sandigan Bayan. Una nang na-report nga ang kaso may kalabutan sa giingong wala niya pagdeklarar sa 75 million pesos ka campaign donations siyang SALN atol sa 2025 elections.
Samtang sa Sugbo, usa ka 16 anyos nga grade 10 student ang namatay human maigo sa kilat atol sa beach picnic sa Purok Santan, Barangay Daang Lungsod, Tuburan. Laing naigo ang usa ka 14 anyos nga batang lalaki nga karon padayon pang nagpaalim sa ospital. Samtang sa Cebu City, laing bomb threat ang girespondihan sa kapulisan. Sulod kini sa usa ka mall sa IT Park sa Dakbayan sa Sugbo. Apan human sa pagresponde sa kapulisan, BFP, CCD, RRMO ug uban pang responding agencies na siguro nga luwas ang dapit gikan sa bomb threat ug mibalik na sa normal nga operasyon. Mukad tong labing dagko ang mga istorya nga angay ninyong masayran karong simanaha. Ako si Angelica Faisaniel ug kini ang My TV Cebu, The Week That Was.